karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Si Kara lang ang mahimo na kong ihatag ang Kuya Hans. Dili na ko musugod nga hangtod si Ayesa. Ang kunon pa niya. Gisalig ko na si Kara kang Kuya Hans sa unang panahon. Pero wa niya kini maampingig maayo. Ginoo, ihatag na lang na ako si Ayesa. Please. Ra! Ken, itawan na ka na direct. Nagsugod ako ng shooting. Ikaw na lang ang kuwang. Ha? Oo, sige. Musunod ako karon. Ako'y kahilom sa sud sa kwarto ni Sir Hans. Ang ako lang kun. Inig-api sa pultahan. Sugaton niya akong labay ug butang. Husto. Mananghilag tangdaan. Sir Hans? Sir? Okay na ka di sa sod? Sir Hans, musod ko ha. Ayaw bi akong labay ha, kay nagdabi ako pagkaon ni mo. Imo na ni pani hapon o pamahaw karon. Wa man matubag. Agoy. Noon sa magkano siya diya sa sod, no? Sir, musod ko ha. Sir? Hala, wa mo gini siya matubag. Agoy, ito naman kitingali na hitabuin niya. Sir? Oh, uy, kagubot ba din sa sod? Oh, nagkikta naman din na siya. Nag-atubang sa pungpong. Oh. Uy, kadagan ko ini bilto. Ang lamisitang bilto man din imong gibuak. Maayo kay naapay lamisang gamay nga kahoy. Ano na ako ibuta ang pagkaon. Sir, niara sa lamisa ang tray sa imong panihapon o pamahaw ha. Gawas na. Oo sir. Tawagan lang ko kung gusto na ka nga ako limpyuhan ng imong kwarto. O niya, ay kaon na. Kay musamot niya kagaluyaan ako dili ka mong kaon. Makapraning na ba ng kuwang tas kaon? Gawas na. Ingon bitaw ko nga magawas ko. Ay, salamat nga. May kalma na siya gamay. Ngayon nasandig mo ka diya, ha? Sa pultahan sa kwarto ni Kuya Hans. Di ba sakitan na sa baka niya? Iyaram kong gipagawas. Ganun, mura magkakahilakon. Wala ni uy. Daloy lang ko ni Kuya Hans ni mo. Dili ka angay maluoy niya. Kaya iya ang pasakitan. Sir Ken! Nana! Ayaw pa apo pa ni Kuya Hans, ha? Mutabaho una ko. Unsa man kay naaso na una ni Hans karon no? Ang kasal gitingaling nila ni Kara karon Sabado. Okay, cut. Thank you, direct. Ew. Kasakit na sa akong tiil, Kent. Hey, naunsa ka? Ilo mo na kaayo ka. Iya lang ko tagda. Doon na lang ko'y gunahon na. Ex ko nimo. Ug nakaila na kaayo ko nimo. May problema ka, di ba? Wa kay katabang sa akong problema. Manugutong wa.
Nag-uol ka sa batasan sa imong Kuya Hans, di ba? Nausab na gud siya. Wa na siya magunahunag og ugma. Tungod kay nawa na ang babae nga iyang gimahal. Normal ra na. Lahi gud siya. Kay ang uban kung mamatian, mudawat man dayon. Pero siya, Tungod kay in love siya ni Cara. Ug usaray sulbad anak Kent. unsa man? Ang makatambal sa gugma, gugma ra sad. Unsay but nung ipasabot? Kung ma-in love og balik sa laing babae si Hans, mabalik ra siya sa normal Kent. Oh. Busa, paninguha ang ma-in love si Hans kag Ayasa. Dili. Ha? Unsay dili, Kent? Dili ko musugot nga ma-inlove si Kuya Hans kang Ayesa. O gano dili man ka masugod. Mora na ang bugtong paagi nga mabalik sa normal ang imong maguwang. Si Ayasa lang. Basta. Dili ko musugot nga ma-inlove siya ni Ayesa. Wa ko makauyon sa gipanulti ni Kent. Ano ko tong dili man siya gusto nga ma-in love si Hans kag Ayasa. James! James, tubig! Saan ka? Kalag nagkalukot ng dagang murong nagipilo. Haya pagkikay mong naong ito ganiya pagsulti niyong Ken? Tubig ko. Ano? Ikaw ko basa ini. Saan may akong basahon? Ang gisulti ni Kent karon. Kay, saan may gisit? Anong gisulti ni Ken karon? Ni prangka siya nako. Dili siya musugot nga ma-in love si Hans kang Ayasa. Ngano man kuno na, ha? Saan naman taon kagaway? Kaklaro na! Ha? Kaklaro na? Huwag kagagits. Di siya gusto nga ma-inlove nga iyang maguwang kang Ayesha. Kay, love man na sa Ayesha. Unsa? Nakita bitaw na ko gaw? Kung unsa ka pinanggan ni Ken si Ayesha? Siya ang protektor ni Ayesha, di ba? No. Yes! James, kinahanglang makauyab si Ayasa. Magkauyab sila si Hans ug si Ayasa. Unsa naman taon ni? Abinog ako ang gusto ni mong mauyab ni Ayesha. Si Hans, anong gusto ni mo? Bisan hain ninyong duha. Pero, mas dunay chance nga ipuli ni Hans si Ayasa kang Cara. Salamat nga nakahuman gyud ko kaon. Nakaligo pa ko. Anya, wag yapon man na mag-Sir Hans na ako. Pero, ano kang unsa manungwak na ako? Hala, lawa niya. Wa ba ka maglaslas yung pulso, no? Agoy, doon na rin ba ko nakitaan sa Facebook na naghikog tungod sa kukma. Kinala mapugan ko si Sir Hans sa doon ni huna-huna. Uy. Nagkaon pa di ka, sir? Gano? Nagtuo ka nga naghikog ko? Ala, maya ba di mo man nag-answer? Nakatag-alay ka sa kuna-huna. Nagdali kag sud. Wa ka manuktok. Ay, o di ay no. Bitaw, sir, uy. Mabitaw na ko huna-huna. Nahilo mong kag taas-taas ng mga oras, good. Iposa na akong kinaan. Ay, salamat. Nahurot gini mo akong gida. Lipihon niya akong kwarto. Daan pa ko. Tibuok kahapon na sa din sa imong kwarto. Saman? Reklamo ka? Ay, wa, sir, uy. Ako mo gining trabahoon. Oh, lihok na. Ingon bitaw ko nga malihok na ko. Ay, salamat. Nang manugid ko og labay sa mga buak sa kwarto ni Sir Hans. Hala? Ang swing. Hindi ka tayo na mga sagbot ng bagon-bagon, uy. Ako na ning limpyuhan, uy. Ano niya magastuyo? Hi, Kent. Naglabay ko sa mga nabuak sa kwarto ni Sir Hans. Kumusta naman siya? May kalma naman.
Luya sa swing, oh. Wala matiman. Sila si Kuya ug si Kara ang tiglimpyo din eh. Kay ganahan man kay si Kara ng swing. Ganahan sa trabaho kong swing. Ayesa, muhangyo ko nimo. Unsa man na, Kent? Ayaw buhi si Kara siyang pagkatao. Ha? Pasagdangtang mahanaw hangtod sa hangtod ining baya ang hanumanan ni Kara. Ayaw sunda ang gusto ni Kuya Hans nga mahimo kang ikaduhang Kara siyang kinabuhi. Kent? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!